Ako si Leia, ginaingon, samtang sayo pa, suhituha una ang imong gikarelasyon aron dili ka magmahay kung moabot ang panahon nga kamo kaslon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kutasa na bayag sa kaining hagdanana. Uy, nganong kataas sa building, wadyod pahimuis nag-iyag elevator. Pas, Lia! Pas! Inaya ni mo sa kasagdanan. Oy, maliit yun ka! Kutas na kaayo, oy, kapoy baya. Una lang ko ni mo. Una na lang, baya ka. Sige, bye! Struggle, dyan ka din ako kadabuntag, uy. Kagahi ba si mong Agay. bagtak, Lia? Hinayasad pa, uy. Nigahi na kay kada adlaw kung musa ka kanaog sa taas nga hagdanan paingon sa among opisina. Imagine na pa ha, 4th floor ka ha, mi. Mag-elevator na ka. Why elevator ang maong building, mauna? Unsa? Uy nga. Neil, kinsa tong mga lalaki nga bagong nikawas gikan sa office ni manager? Tag-iya to sa building atong balinan. Ug may elevator kuno dito. Wow! Ug naata sa 4th floor gagihapon. Unsa? Wala kanindot ko. Astang niluto. Mamalhi na di ay ta? Miss, dugay pang buto nga si manager? Mura kay may meeting pa man siya. Sige, please lang kong sulti nga din ako. Balik lang ko tomorrow. Okay, sir. Aaron Abrinica ko, miss. Leia Liamedo. Ni-PM siya na ako. Kasi mo na ba nga kilig ka mag-ayo, Lia? Pa, nakita na gid ako si Mr. Right, pa. Dili ka na si Mr. Leaf, anak? Grabihang papa, Be ready tomorrow, mag-lunch date ta, Miss Beautiful. Kanindot! Nag-lunch date ako ba si Aaron, ma, pa? Day, Aaron ko no. Si Aaron lagi. Saingan, Aaron. Yes, ma, pa. Si Aaron ang akong Mr. Right. Okay ka lang din Miss Beautiful? Okay ra, Aaron, uy. Pero ano lang kung sangpita og Miss Beautiful kay awkward kay pamatiuin. Okay, Miss Maanyag. Aha. Order na, Lia. Gutom ako. Okay. Asa imong ganahan, Aaron? Ikaw? Ako? Gikilig siya kong maayag ganina, Neil. As in! Oh! Ay, unag sakay sa elevator. Lia, aron makanaog na taoy kay annoying kay ka. Annoying kay ni imong kilig-kilig ron diha. Nagsilos ko. Che! Hoy! Sure, Daniel, oy! Dawata yung sing-sing. Oh. Will you marry me? Aaron? Ako. Will you marry me? Yes, Aaron.
I will marry you. Wow. Aaron! Aaron! Magpakasal ka ni Aaron, anak. Suwito ka na ba niya, Lia? Mapa, para na ako. Di naman tingali nga suhituhon ko pa siya kay I feel in love with Aaron. Anak, wapay tuig nga nakarelasyon mo duha. Di day mo masugot nga magminyo ko, Mapa. Musugot man. Kunya, Ikaw lang ni, nagpahimangno ni mo. Ikabis mama ni mo. Mapa, ay mo Sure, man. kabalaka. Parehas min ni Aaron nga in love sa usag-usa. Hello, Aaron. Nakasagawa sa mong office? Sige. Magawas na ko. Bye, Aaron. Neil, muuna lang ko nimo ha. Salig lang kay kaslunon na. Mamiya na nako. Wa na ko'y kuyo kada sakay sa elevator. Sorry, Neil. Pangita na lang sa dog imong Miss Right, okay? Ikaw nga akong nakita nga Miss Right, Leah. Ha? Sure di, uy. Minyuuno na ko, ha? Pag face mask lang, Li. Pagdali. Nga naman, Aaron. Basta kay pagsulog mo face mask. Ha? Pagdali ba? Nga naman, uy. Maglisod ko ginhawa ng face mask. Bahala ka, oy. Ay, ako ba, ha? Ano di ay? Pop! Yaks! Ew! Kabaho! Hindi ka pagsulog mo face mask. Shucks! Kabaho! Dahil ko kag-uod. Aaron! Para utot? Ma-discourage na ka? Hala, Lain no? ko, Neil. Lain ko kung mo na ma-discourage siya. Mo ba? Eh, di na ko ganahan ni Aaron, Gyud. Huh? Di na ko ganahan mo pakasal niya. Huy, gawas sa tong husband to be ni mo, oh. Ganiyara to dito nagpaabot ni mo. Eh, di na mo ko ganahan niya, Neil. Ha? Gawas sabi, please. Ina nga ni ulit na ko. Aw, kung hatagan ko ni mo katungod nga maoy ipuli sa iyang dapit, bisag ugma dayon, pakaslan ti kaliya. Oh, Yun sa man. Gawason ako kay akong balibaran na yon. Tubag ako, Lia. Di ko makatuo. Sa usa lang kapag pamilok, nahimo na ti kang asawa, Lia. Kamaugid ang Ginoo, no? Sa kadugan na natong nagka-open sa office. Kita gida ang magkadayo, Neil. mo na gitawag og destiny. Yes. You are my destiny. Grabe ka. Standard sa na ng kanta. Uy, lain. Mangita tag bago. Unsa man? Nay bago ro na. Wa na may Unsa man? mga bisita, tana. Adto ta magsing-along sa kwarto. Maghimo na tag baby boy. Baby girl. Baby boy lang. Baby Kay girl. ganahan ko nga daw na ko'y junior. Baby girl. Ah. Ganahan ko. Kung sa isulob na ko, mo sa isulob sa atong anak. Whatever! Slowly bitaw ni, but surely. Oh, Lia. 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 Oh, To! Yaks! Neil! wala ko mapugni. Di kang Aaron, galayin ni mong Sorry. Kanina ka mo kung naglain ang kuntian ko. Matuwa na ko mapugni. Basta malapasan kung kaon ba. Maglain din ang kuntian. Oh,
Oh, sorry kaya. Kay baw pa lang ko nga parehas mong Aaron. Kay baw pa ka na discourage kong Aaron tungod kay nangutot siya soon sa elevator. Unya karon nag-sex na nangutot sad ka. Di na ko nimo. Ay, paghila. Uy, para otot mo hila ka. Di lagi ko ganahan sa lalaki nga mangutot sa akong atubangan. Bati as in, bati as in, bati. Paita. Puto-tutra to. Ay, nga nung bati naman ang nito. Ah, bati ka! Natanawa. Wala ka bati mo ba? Ay, paghila. Abi pala nilang mama o papa ni mo nga giaway. Tiga. Ay, gusto na. Gusto na. Tiwason talipin. Tiwason talipin. Hindi!